Sa Berea, Gawa Kapitulo 17 versikulo 10 hanggang 15. Nianang pagkagabi igipadala sa mga tumutuo si Pablo ug si Silas didto sa Berea. Pag-abot nila didto miadto sila sa simbahan sa mga Hudyo. Mas bukas ang hunahuna sa mga tawo didto sa Berea kaysa mga tawo didto sa Tesalonica. Gusto gayod nilang maminaw sa mga gipangtudlo nila ni Pablo. Ug kada adlaw ilang gisusi ang kasulatan aron mamatud-an kon tinuod ba gayod ang gipanulti nila ni Pablo. Mao kana nga daghan kanila ang mituo. Bisan ang mga lalaki ug ang mga inilang babayi nga mga taga-Gracia mituo usab. Apan sa dihang nasayran sa mga Hudyo sa Tesalonica nga si Pablo nagwali usab sa pulong sa Dios didto sa Berea, miadto sila didto ug gihulhugan nila ang mga tawo nga maghimo og kasamok. Busa gihatod dayon sa mga tumutuo si Pablo didto sa baybayon. Apan nagpabilin didto sa Berea sila si Silas ug si Timoteo. Ang mga tawo nga naghatud kang Pablo miuban kanya hangtod sa Atenas, unya mibalik sila sa Berea nga may tugon gikan kang Pablo nga si Silas ug si Timoteo moapas dayon kanya sa Atenas.